Yes. Oh na. Ah, na. Ano pa na nag-ihap oh. Oh, naman good. Ba't ka? Ano nag-oras di siya? Manukol pa yun. Manukol pa yun. Ah, sige. Ano, hi kanang among himuon karon kay i-translate na ipa-translate ako sa ilahang duha ang Kabuangan na pud mi ni ate. song na "Where Do Broken Hearts Go?" Asa daw, ma'am? Bisaya sa "Where Do Broken Hearts Go?" Asang tagay? Tama ako. Sige ya, ang una nga kanya lyrics. I know it's been some time. Kabalo ko usahay? Dili bulag ang sometime. Kabalo ko panalagsa. Oh. But there's something on my mind. Pero na dyan sa akong huna-huna. Na dyan. Ano? Kasi You una-una mo. see, I haven't been the same. Makita na ko ang You see, I have not been the same. Nakita ko baguhan. Kalahian. Kalahian. Tama ba sila? Sunod is, since that cold November day, Ay, tugnaw dyan ang November dahil kay Bear man na siya. We said we needed space. Ay, patay. Ningon siya nga need siya og space. Anak mo dyan, ano? November man no, na need space, iba kalag-kalag man na siya. O, na yung space, iba bugnaw. Tama po siya, no? But all we found was an empty place. Ah, Pero dumo. amo ang nakita ra kay. Ay, paras gud nimo. No. Empty ka karon. And the only thing I learned is that I need you desperately. Ang ako ara yung nibawan kay. Ito? I need you desperately. Kailangan ko Kailangan kay jud nimo ka. siya. Ana jud. So here I am, and So, naa can ko you dari. please tell me? So na ko dari listoryahan na. ko. Sa Sultihi. Bisaya sa Istorya na. please. Palihog, sultihi Palihog. ko. Palihog is panukol. Sige, ang chorus. Where do broken hearts go? Asang tagay bay? Mo jud na siya sa Bisaya na niya. Ang sunod, can they find their way home? Ay, tama. "Where do broken hearts go?" No, kay di man siya kakita. Kay mo to, mangita siya padulong sila ha. Hindi ko makitaan, Bran. Di man Back kakita ko to no. the open arms Balik sa abring hours. Nana kamot na abri. Of a love that's waiting there. Ay, Ang atong magay. ug mga nagpaabot didto. Yo, lagi kay ka translate. And if somebody loves you, Kung nagilain maibog sa imo. Love triangle na. Kasakit ba? Won't they always love you? Unsa daw? Nga always naga love sa imo? Won't they Nagahigog mo? always love you? Won't they always love you? Ah, gugma mo di ka ka-translate kay may nahigugma nimo. I look in your eyes. Nagtan-aw ko sa imong maanyag ng mga mata. Oo eh. Oo eh. Sunod is, Nanyag. and I know that you still care for me. Kabalo ko nga na nagka-care gyapon ka sa ako, nag-atiman gyapon. Kita na natin oy. How da gid mo translate mang no? Ayo. May pinagdadaan. Tama jud di ay ba may pinagdadaanan niya. Oh, sige, sunod pa, sunod. Verse 2. I've been around enough to know. Ay, nagtutuyok yun siya mamang pangita ka ng kuan. Masa kaya nagtutuyok siya para makabalo. Gituyok ko niya. That dreams don't turn to gold. Ay, Ug ang pure gold ganong gold. Kanong dili gold. Green ang color. Pure gold. And that there is no easy way. Ug wala No, jud sa you yun just nga can't run agianan. away. Wa jud sa yun nga agianan nga madaganan nimo. And what we have is so much more that we ever had Tubag before. tubag bran. Dili ko kabalo mo translate Sa to. te. And what we have is much more than we ever had before. Ang sa te. Kung unsa na sa ato to. And what Much we have more, is Mateo. much more than we ever had before. Ay, mas daghan na siya nga sa iyaha karon kaysa katong kani adto sa inyo ha. O, Siguro, tama. siguro. Ay, kasakit, Zay. And no matter how I try, you are always on my mind. Sige na try na ko nga kalimtan siya. Nagyapon siya sa akong nana. Ay, move on jud na siya. Move on, move on. Oy ba. Kasakit sa iyang lugan, oy. Balik sa chorus. Where do broken hearts go? Asa laging tagay? Tagbuan. Can they find their way home? Sa inyo Di siya kabalo muuli. Way Sa address, inyo way ikaw na address. mahubog daw kay Gani, nasalitan na di na kakauli gyud. Bagay ka. Alangan, dugay kay ka motubag. Tama na eh. Tama na?